Hadlo ka na, Colin? Wa man. Pero, hain dis buni. Tama kong buni nga. Niyaman ko. Si Buni mo gud akong naandan. Ya, siya sad akong kasabot. Di na lang yung gusto nga rin ko na ikulos buni. Ano day, sir? Ako lang yung pangukana sa buni. Kung andam sa mga asawa ni mo, kaya ako natubad. Buwa sa ikinuha na ang asawa niya. Kaya ako nahanap ang mga asawa niya. Kadalian sa dana, sir. Uy. Di mo na mayano-yano na ingana ko. Ako magbugay-bugay, ako mabinuan. Sado ko'y kumaikay kung may mga asawa. Sir, di man na mayano-yano, sir. Lisod kayo kung magminyo tanduhan niya, wa ta magkahigugmaay. Di na mahimo, sir. Uy. Sige. Dahil lang ta, uyog atas lakaw niya. Isgot lang ta kung masagian niya. Pwede? Sir, pwede wato na sana ko si Bonnie, sir. Nagsabot ng gudming duha nga. Mag-abot mi diri. Ya, dahil po kay akong biyaan. Paaboton na ako, sir. Maadlok pili ka na to. Hindi po man, sir. Pero, mamo kayo mong naandan nga. Ari may mag-abot ni Bonnie niya. Kumulakaw, tapos may buong siya. Sige. Kung mong gusto, pabutong sa bumi. Tandaan mo yung magduwat mo. Sir! Nanay ka? Oo, nagitaon. Pero, natuntuman ko na lang mo sa bumi. Buni! Why buni nga mabot na rin? Ako ang presidentan. Nga di pare na rin, di mo kuha ni mo. Si Sir may kuha ni mo. Ano man, tay? Ano na pagkala mo? Basta ako na itong presidentan. Why buni mabot na rin? Di na mo kuha ni mo. Si Sir na mo kuha ni mo. Sir! Ano? Di lang ta ni madlog sa ilod sa kay kabayo. Kayo. Yung muna? Mayroon ta. Sakyo na ito kabayo. Nala ka sa Kamay ko gano'n. Ano na itagya sa tumuta dali? Ano di pa niya mo respetalan? Ang tao ka, sige magkatong buni nga. Huwag di ka tao itong pukong, huwag itong kaon. Wag yun ni kapuslanan ang pagpangitas kanding. Hala ni dato maurot ni dire. Tungta ni tanan. Ay nako. Uy, Andoy, oy! Andoy! Unsa man taong ka, oy? Oh, mamahuway na tani pabuto, oy! Nigawas ang kanding. Wa Sige gani! tagpabuto wag gihapon nigawas. Kapoy Wa biya gyud kapuslanan ni Mamauli pagpangita ta, natin oy! sa kanding nay. Nabungol na ko. Mamauli ta. Oy, mga bata! Asa naman to? Pamauli mo sa inyo, kaw! Pangita na mo Bi, sa inyo representative bi kay ato na sa ning dagkutan. Nay! Na, napakoy usanay. Ha? Kuning ko anon bi. Gusto na na, oy! Di last na kayo. Last Ato pa ni yun. Hotdon. Imo pa ginaot doon! Hotdon tani. Sus, ginoo! Ay, ano nga nakakabungog na ko! Sige pa buto. Sus, sa mataw na hindi na lagi Do na to kay. Uy, may kanding. Dimit! Asa ka nimo. Unsa man way epekto no? Anong kanding? Sus, dagka pa kay tilas. Na, ngatol naman gani ko. Kapoy bani, sige lang pabuto, sige pabuto. Asang kanding? Wudyo Kapit kanding. na gawas. mahurot. Ay, hapon na ay, Kapit na murot, kung bintador. Mauli na lang ta eh. Tana, kay hapon na. Ano? Ito nalikan mo na ni. Hindi may tilas. Awatay. Wala diri lagi ang kanding. Ah, Sige, namin nakita ang kanding. Waman. mangita lang yun tayo. Undango na to ni oy. Oy, paghilom diya, paghilom diya. Ha. Ay, Karo naman sa dimid. tilas. Mutuo si Sir Marlon nga wala dining kanding, makabalita na siya sa mga tao. Mao. Ito sa dana ni oy. Ay, lagi si Pakulbol. Magbuot yung kada nga, masuko Sir Marlon kung mangundang ta. O natin mahimo. Matin sa aga eh. Wala na. Di lang kita mangundang, karon di ta kasama ni Sir Marlon. So, may taas na niya itong liog. Pinangita.
Ah, Ano? tay paring. Kumusta magaya ni Kuan? Okay ra. Tiya. Oh, okay ra. Ako pagkabutan dito na. Okay ra. Ayaw ko pagkabutan dito sa imtiya. Maayo naman, no? Ay, hindi ako paring. Duaw di ko kay nabalaka kay ko sa imo pagkabutan din eh. Nay, istiya nimo? Ibaw sab to. Nga, si Marlon, way maing buot nimo. Nako, natunduha. Jesus, si Mano ba ya? Uy, ang balik-balik na sa tano. Dili, Pagit abi ka nimo. mahuman, ano? Istiya nimo, iya ra bang gisultihan ang mga kapertihan. Nga, mao na, init is Marlon nimo, nato. Aron sa mga kasuporta nato, kung si may tabo na to. Sa niya buhaton ng Marlon na to. Init ba di kay na? Ako mano, kalmado ragid kay ko, ana. Di na lang sila manghilabot mano, kaya ako okay na jud kay ko. Kaya in kaso man gud nga magpakita sila paglaban nako. Aw, dako jud kay gubot ang mahitabo. Natural. Di mo sa may tabo nga, maghinanaw na sila nimo. Kung hilabtan ka. Ahay, gubot ba yan eh. Bitaw mano, pasidanin lang na sila mano nga. Bunga nang sagod ilang kaugalingon. Mo bitaw nga, yan hitagyog ka, aron mahibaw sa kung unsay imong hunahuna. May tungod ani. Mausap bitaw mano nga. Nihangyo sad ko ba nga, magpaabot lang sila musangpit nako. Di masagod ko gusto mano nga, magpakita sila ba nga nagibatok sa sila ni Marlon. Kay dako nagigay gubot niya, wag hinungdan. Ano niya, panalitag. Gamitong gimarlon niyang kabangis, mura tagi sa tuwa. Bilang tabuliho. Pabatang lang na ita. Bisan palagi mano. Bahala naggamit na si Marlon sa iyahang kusog. Basta kay, dili lang sila magbuot-buot sa pagpakikbatok ni Marlon. Day paring. Di mahimo nga. Modalikyat sa kakadiyot dito sa ilang tiya nimo. Di kay sa ilang tiya raman nooy. Sa tanan gina kong kaparintihan. Makigimamat ko nila dito. Nga nagod to siya. Usmod man kayo. Ida, naglagot. Kaya nga naman. Kasi Sir Marlon man ani kuyog niya nganhi. Dito po si tatay. Maodi ay. Kung ako pa ni Helen, no? Adto na lang siyang Sir Marlon kay kwartahan. Klaro naman sa kaayo nga. Dako kayong gusto si Sir Marlon niya. Nya. Saan man gid nga, wa mo gid gusto si Helen niya. Kay bawo na biya ka ha? Ay da, magkagusto ra na siya kadugayan, oy. Total, gwapuhon bitaw si Sir Marlon. May na lang na. Uy, Andoy. Pagkuha dito og tubig kay mga unang taron taod-taod. Karon nanay, Aron na. kung ato tubig na. Magtrukis na sa naron sila nanay ug tatay. Awan. Nga naman. Sumbong man na si Helen. Di mo andar si nanay. Larot na po ning uban ning upawan ni. Bugno ning duha. Nay! Delisyo. Nay! Oh, Ikaw no sa baldibig, magkuha ko tubig. dali ha. Kuha na pa tubig na. Lord, Iyo ko palsa ha. samot ni kadako ang bukturan ni. Inita nang idanunan din halin. Oh, gusto mo na lang ni mo? Mangsa ka? Tatay na ay. Pwede ko, kaluin ako. Oo, ano mong gining ato ah? Ang buklan ka ato eh. Ingon nimo kay imo gyud atuon. Wala na lang ay. Tingali unyag magkagubot. Ya, muarto sa braba unya si Noydincio. Yara ba kong gibawran nga di na ko padulo ni Hilin. Pero sana siya. Mga pilapil sa pastilan ni din siya. Natural na namon kaya mahana. Amahan lagi pero dili na siya ang manghilabot anang gugma oy. Na siya labot anak. May katungod na siya.
Di ta ka-blame niya. Basol man kaniya. Kinisad si Sir Marlon. Wa gyud angay mga bubo. Bisag tinaay sa manok, layo ra gyud kayo. Wa gyud hinungdan. Di na lagi natutugpangan ng mga dato. Isod kayo. Nya kita. Usa man ta? Nahapit naman ta pareha nila. Ay, pagingunan na eh. So ipaging ana, ni ana natong gahumbon. Ni ana natong kanting na maghahatag natong swerte. O lagi. Pero sa pagkakaroon, ayaw una pag hinamugiro. Di pa una ito magpakita sa itong kahong karon. Malagmit, madugay pa. Ah, bahala nang magdugay. Basta gaong-ong na. Oy, dumi Simon. Di pa gyud hingpit nga ato ang kandeng. Ditaha na lang gani kay ni anak to mga amparo. Siya mo gyud siya gi kuan tinuod niya dunay dakong katungod ani. Abi nimo sa tanaan natong kanding ato nang pahimuslan. Kay abi nimo unsa? Yan sa man. Si Flor. Si Flor ba? My beloved Flor ba? Ingon siya nga andam siya magpakasal nga ako basta daghan ko kwarta. Niingon siya na. Nipasabot siya na ako nga kinahanglan na ako usa ka baril nga kwarta kung magpakasal ko niya. Usa ka baril? Oo, Nga sinsiyo? sinsiyo gud. Imo tingin nga daghan dag sinsiyo? Oo, ay di kanang sanay kanang kuan ba kanang kanang anak ko niya nga naghisgot manggod ko about anang nako alkansiya ba. Nya di man siya mosugot anang alkansiya nga baboy-baboy kay gamay ra ko no. Ningon siya nga kanang dako jud kuno nga baril kanang baril sa gasolina. Nya kinahanglan punon kay kung mapuno magpakasal ming duha. Wa ko na nabi niya nga nay sinsiyo naghisgot ra ko nga naatay sinsiyo kanang alkansiya. Tutok mga nako. Pagtuon naman ako tabian ko. Kita ba yung gigan tinuod? Defensive ka. Yan sa man, makapuno ka ng gingon nimo nga para kita og baril sa gasolina. Mo bitaw na nakalabad sa akong bitaw. Mao na diha. Kikinang baba ni mo good. Way pugong-pugong. Wa ka magunahon kung tarong ba na imong gistorya. Baka kagkurik mo nul tira. Oh. Tinuod bitaw. Sigot makahimo ana, makapuno ana. Pero hunahuna pag maayo ha. Dili na siya parehag instant noodle. Ang makaon dayon, yang ulibang dayon. Bawa patagdugay-dugay mon, una na mapuno. Kaya ang kanding, malibang na siya takdol do. Kasabot ka? Lagi. Di din na mahimo bon nga pakalibangon na to bisag di takdol sa buwan. Muram kagnuhaw eh. Unsa man ka? Nagtiyong ka nga nagbasa? Ha? Uy, Basta lagi. o nya. O kani akong gilibugan sa kay si Flor ganahan mo ko sa kabaril. Pwede lagi na ako sa kabaril. Pero unsa man og masakpan ka? Magduda sila. Nganong daghang kagsinsiyo? Bugo abya nimo eh. Nang guna to nga kadaog tagluto. Yabag man tingali ka. Ingnan na si Flora. Ayaw ng sinsiyo. Kaya mabugatan ka. Kung gusto siya, kwarta, pamungata siya pila yung gusto. Mo ingong bisag milyon, ihatag na to. Kasayo na na, 5 milyon, 10 milyon, ihatag na to. Kaysa kung kanay, sinsiyo imong ihatag niya. Tingali o niya dunay mga tao nga makita. Katagang kag sinsiyo, o dudahan ta, masipyat ka. Ha? Agi oy. 5 million, 10 million, ilag kasoko. Sabot lagi ta. Kasabot ka, kapila na ito pasabta. Di na pwede. Unya ka na, maghinabugiro ka dito, nga tagad sinsiyo. Pagtarong ko dinagod. Di na pwede kalibangaon ng kanding. Pwede lagi. Pero sa takdol do, Paita sa ganayang sakit oy, gusto ko nagtakdol. ikaw may dunay sakit, pasingin lang pa nimong kanding. Bugiro lang gid mo, pabilib. Pag hindi ko na may humano sa babae, may ganahan na maato.
Ay, kung baka, wakas lugar do. Nga mo ko sa lugar. O niya, ano magkinamukiro man ka? Ako lagi nang bugiro. Feeling gwapo ka? Kabaw mo kung gwapo na ko.